I sacrifice for those who wouldn't do the same. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Lucy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, self-love. Because of my date. RNN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? No kini usa ka babae nga taga Buaya, Lapu-Lapu City, Cebu. Ano tumatatampo nagtasangan nga Lucy. Lucy, kasi pa may buhatan ako ha para sugto nagitaon ko nimo. Abi ni mo Arlo, kung dili man gani di ka makapaabot, ayaw na lang patugag panguyab. Napit kang babae diha oh. Syaro naman sa dugoy mo sugot ni mo dayon. Ikaw lagi akong ganahan lagi. Huwag andam ko magpaabot nimo. Atagi lang ko chance nga ipakita na ko nimo kung unsa ko katibud-anay nga magmahalin. Unsa unto ka pagpangga. Balaog, di sa ko nimo sugtong. Basta, ayaw ko din nga at imanunti ka. Please, Lucy. Unsa? Nisugot ka? Nisugot ko nga pasagdan na ako siyang manguyab na ako. So, dili pa mi uyab. Oh, pero nakagusto mo ka kaniya. Buotan siya tay. Grabe ka buotan. O mapinangaon pa yun. O ganahan ko niya kay family-oriented kaayo. Muna kong makaingon ba nga siya akong ideal husband. Ayay! Nana siya ideal husband, oh. O yan, sa man? Ang sa may plano ni mo? Ay maning sugton? Tinuod, bisugot ako nimo. Hala no? Muna lagi kag nakurat og maayo diha. Kung ano ba, hindi lang ko makatuo ba? How kung dili ka makatuo, ayaw na lang. Ay, di na pwede. Wali ba, wait. Yes, yes. Kasi yung paragon nakabantay ko nimo ba? Ha? Hinaligi kay mong tingog. Kuan, Lucy, pwede ato lang una ning itago. Ha? Di lang sana to ipaibaw sa mga tao ba nga uyab na ta. Kaya nga naman? Mukatag unya, basin og makaibaw sa mama. Ha? Ano gumusugod sa mama ko nga magulab-uyab ko. Kaya nag-eskwela pa ko. Unsa? Diyos ko, intahon, uy! Dagko naman mo! College na gud mo! Unya, bawalan pa niya pang mamuyab-uyab? Siya ra may bawalan. Pero maugani, di ba? Unya, okay na ka, ana! Okay raman sad. Mas maayo sa nawa kayo na ibaw bahin na mo para way dagang samok. Noon sad, may punto ka diha. Pero ang pangutana, hangtod ka no sa ka makagwanta. So, ano na ko ninyo, ha? Sayo ako di mo mula kaupod. Nagdali ka? Ayaw, dali niyo ko. Kay magkigbe na peris na ko sa ginikanan sa kong uyab, no, ha? Wow! Dawat na nila yung relasyon? Oo, eh. Kung tinuod nga, lahigugma ka sa katao, no? Wakay labot kung sa'y kasulti sa laing tao. Magandam niya nga tubangon ang tanang mo kontra sa inyong relasyon. O, kan naman. Agree. 100% agree. 101 di ay. Tinuod gid kaayo na. Ay, nakasabot kay kung ni mo, Lutsi. Ha? Ako? Oo, nakasabot ko. Gawa ka tiyo-tiyo kayo. Makayuyab! Ay! Ato na ko, ay! You tomorrow, girls!
Ibaw na ko yung sinaasi mo huna-huna. Ani na lang. Para makadecide ka, abot ang graduation. Tanaw tag, dili pa bagay ka na ipalailas ang gidikanan. Karon, maunarong adlaw ang masulbad imong problema. Kulbaan mo ko dayo, uy. Ay, kulba diha. Oh. Uy, padung na si Arlo diri, oh. Kinahanglan na iyahang dadon yung ginikanan. Ipaw na bitaw na siya nga, kay baw ko bahin ninyo. Oh. Uy, siya rin mo duol. Hi, Lucy. Hi, Isa. Congrats na to. Imo naging gibiyaan imong girikanan dito. Dili na mo ipalailas, Lucy. Total, graduate na bitaw ko. Ay, mahadlok pa mo kumusulti nila. Kung mamanday na, magsige na lang din tagtago, ani? O, di na lang ta maguyab-uyab. Magtago-tago na lang ta. Lucy, Dili na ko, Arlo. O, kapoy na. Buwag na ta. Lucy! Believer ako sa amiga, uy. Ikapoy na ko dayo, eh. O niya, asa naman yung plano ni mo? Mga apply na lang kong trabaho. Ug mao na akong fokusan sa pagkakaroon. Correct. Congratulations on your promotion, Lucy. Bago ba ka din sa company, pero dagan na kang ipamatud-an na mo, ha? Kada tungod sa akong mentor nga maayo kayo mo tudlo. Maong dako kay kog pasalamat nimo, Sir Paul. So, usa mo kay mayong bayad, anak? This Saturday, wa man tay work. Manglaag ta. Treat na ko. That sounds good. Sir, uy, sakto na ba? Sir, sakit na gigi akong tiyan. Sige ka tawa. Hindi ko tawag, sir. Nag-sir na ako. Iwa ko nga, tawag ko na sa babae. Ako gusto. Ha? I like you, Lucy. A lot. And I want you to be my girlfriend. Hatagan mo kong may chance. Kinsa raman sad ko. Hubalibad og sama ni mo, Paul. Swerte kay ko nga ako'y nagustuhan ni mo. So, it's a yes. Kana mo'y mas gabi, sugot na yun. Huy, o ba kang kailangan na niya? Ayaw ba ganin tawag ihurot og hatag tanan, ha? Hoy, ikay Lucy? Ha? Manawag lang kog balik tayo. Bye. Yes, ma'am. Unsay... Asawa ko ni Paul. Oh. Oh, unsa? Naibaw ko, gawa kay kalibutan. Kay siyempre, ang naman og magpahibaw sa nimo nga minyo siya, di ba? Ang ako lang ayaw tubay ang akong bana. Kay basig matakdan pa ka sa sakit anak niya. Unsa? Pakita. Unsaon to ba nak? Wa ko'y mahimo pa. Wa mo ko'y swerte sa gugma. Kung sugod ka ron, dili na ko magpailad ang mga atik sa mga lalaki pa. Nak, dili na ng lalaki. Unahan na. Wa pa lang yun mo abot ng lalaki nga parang hindi mo. Maong wa pa ka makatunog o tarong. Enjoy lang sa imong kinabuhi, nak. Ayaw sa pagdali og sud sa relasyon, ha?
ni mo, day. Happy kay ko para ni mo. Ano man? Alangan, nakita man ako malipayan na ka. Sa tinuod lang, day, no? Malipayo na gid ko sa kong kinabuhi karon. Okay naman, di ay. Ako na lang kaugalingon ako una-unaon sa. Tinuod. Pero maabot lagi ng panahon na mangita kag Paris. Dili na. Okay na ko sa akong life karon. Happy na ko. Og mag-focus na lang ko sa akong kaugalingon. I gave all of my love away. I saw them. Dili man sa ingon nga mahadlok na kong mahigugma. Pero kontento na lang gid kay ko sa akong kinabuhi karon. Kung naay mo abot, okay ra. Pero okay ra gihapon. Dili na lang ko tob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Lucy nga taga Buaya, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban ni sa awit nga iyang kitangayo, awit nga nagalahan, self-love. Can't nobody love me like me. Ang mong kaagi gibahatan ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hikaen o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala o mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handimanan sa sakawit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa samudi kayo, takang salamat sa inyong pagpangin. I'm supposed to love her.